The encased personal flag of the outgoing commander will be presented by Master Sergeant Noel M. Patimo, Division Sergeant Major. Personal flag is a state symbol of authority. This signifies that someone is now in charge. We would request our presiding officer to hand over the command symbol. Yung mga manoy, ang uban na itong mga manoy dinig, nauna naman sa ato, no? Ang mga katong mga siga, kayo nga manlaparo o mga kauban ninyo, kung lain ang isulti nga dili mao ang i-report, mingon madalito sila nga bay. Ako'y adto dito kay laparuhon ko ng tawhanan. Browser Pro yun lang So, lagi. daghang salamat sa inyong suporta. I now look forward